Hello mga ka-listeners, no? So, dahil ang pinig. Ayan. Nadaglang pinig mga ka-listeners, oh. Pagbiran ako kay paak sa akong kamot ang usa ka lampinig. Nya kay daghan man din eh. Nadiri gabalay ba? So, ug matandog ni ng balay. Mupaak gid ditso. Ha? Pwede din daghan na. No, nananin pa ng usa. Gagwardya kay madlok ni kandugon ba. Mamaak ni. Daghan na. Nangagi na lang gid nila ko ni kay kahoy ba patay ba na patay nga kahoy na. Dako-dako ro da. Kuta nang balion. Sa pagbali ani nga naman ni gwardya mga lampinig. Di man daghan na no. Pagbiran ako sa usa ka sanga na. Nakagipaak akong kamot. Magani kay kamot ra gipaak ba. Pakita na ko ninyo lampinig ha aron maklaro ninyo ba. Mo ni challenge og mga hoy mga ka-listeners no kini mga lampinig bangay di man basta-basta siya makitaan kay naman siya mga sanga-sanga ba no nga sanga-sanga nga patay nigbira nimo ay paak dayon no naas mga sanga-sanga ba hagunoy sigaran kay sa hagunoy ani mga sigaon tanawan niyo mga ka-listeners no ako ipakita niyo ang lampinig. Ito yung daghanan lampinig ka-listeners. Lampinig na. Pagbiran nos kahoy natandog. Lampinig. Yan. Mga ka-listeners no. Mga lampinig. Muna piligro og mga hoy mga ka-listeners kanay nagbira sa kahoy bitaw. Nanaday sila gapuyo sa sanga. Na. Paakan gitu ani ka-listeners na. Nagani kay ako arang kamot gipaak. Kamot ra gipaak kay mao may nimbira no sa sanga. Yan. Mamaak na sila matandog mga ka-listeners no. Matandog ba. Yan. Video tanenig ato ni duoling kamera pakan tane oh bilang tandugon kay mamaak mo na mo na siya mga lampinig nabay dako tang kahoy akong balion ba niya sa man pagbali nga naaman dining ilahang sangha diri di aman sila nagbalay sa sangha ba niya ang dakong kahoy nga patay tapad ra ning ilahang kuan aning sanga sa hagunoy nga ilang gibalayan ba nya matandog gini nig bali na ko tong kahoy kana na patay naman siya ang kahoy na ako nang balion so matandog ni ilahang gipuy-an matandog ni mga lupad yun yung muulbo gini siya mga ka-listeners no dyan mamaak pa okay ragkamot pa ako na yung problema og anis naong mo paak pertir bang sakitag pinaka ng mga lampinig no so mubalhin na lang yung pwisto pangahuyan mga ka-listeners no kay delikado gyud og mapaakan tani no sakit ra ba gagmay pero ubag gyud no mga ka-listeners no. Yan mga ka-listeners atong klaruhon mga ka-listeners na didaghanan na sila di lang yung tandugon kaya umutandog ni burak ni yan didaghanan matandog ni siya paak yun yan hindi matandog di niya maak lupad-lupad ra lupa do. Pendupad na sila. Matandog lagi nih. Paak ni dayon. Mana
kini kahoy balion ta na ko niyo kay patay ba. Patay kayo. Hinayan na lang siguro akong igbali basin pag makuha pa ning kahoy no? Problema og na i-back up ning mga lampinig ba. Paak gini. Nihinig bali. Ih, lata nam po ni kayong kahoy day. Di na lang. Okay, pwede na binipong lataa mga kalisinas. Di madaan kay mura na nagupok na. Yan, nagupok naman din Gianay mo day. Ayan, di na magsilbi ng kahoy makaamong ni og akong balion. Kay mga lampinig ring kilid. No. Ready na ni mo paak yun. Ayan. Idol. Paak na paak. Yan. So, klaro kayo mga kalisinas no? Di lang yung tandugon kay matandog. Paak tabi koks. Idol magiro. Mo paak yun. Tabi na koks. Matandog na pinig na koks. Kuy klaro ni. May klaro na si Cox Mapaakan tani mo Cox kay mo mang simadasmagan ni mo Cox. So balhin na lang may listeners no. Balhin mitong unahan kay ato mis ubos. Ani magsilbi na yung mga lampinig ni listeners. Cox, ato ta ubos Cox. Kay delikado ning lampinig. Ang daming lampinig. Muna kung kahoy gamay pa. Uy. Nagdagan na si Cox Kini madapas yun yung mga kahoy pa. Kini may kong balion. Kini madadiring mga kahoy mga kalisinas ba no? So ano ko man naginot. Naginot lang tag kahoy ani mga ginagmay ba. Kini. Pwede ni. Bago na ni makalungag ba. Okay, wa jud koy pamahaw ng listeners. Nya unsa nang orasa ron hapit na alas 2 no. Way pamahaw. Kaon kog biskwit kami ni Cooks. Kaon na mig biskwit kay para naikusog ipangahoy pa no. So, yan. Balihan sa akong kamera be. Do mga listeners no. So ari ko mangita og mga patay nga kahoy. Di po kakumbensaan yung mga bagon-bagon kay basig na po'y mangumbitay nga mga hasba no? Kuya po. So ari tas mga ginagmay ba nga kahoy. Yan. Pwede na ni. Pwede na isugnod kay musiga na ni. Mga nga ni ginagmay ramang kalisinas. Kuya na po tagpuot na na ay. Nagpuyo nga buyog. Basta kasagaran dagkong kahoy kay buyog mo pod. Yun na. May gagmay ba? Gagmay nga kahoy. Kung ba lagi pinay buyog ba basta dako nagidig paak basta buyog. Cooks, ayun na Cooks. Ayan, kahoy, ginagmayroon ka ito. Ginagmayroon kahoy ba? Ayan ba? Pwede yan Sulit na musiga. Kini. Basaon man po ng kahoy Di mada, mabasa. Basaon. Sige nagmay na kahoy musiga na. Ngayon mga kalisinas, pahits na Ngayon ba? Pwede rin yung mga tuod-tuod bitaw.
Lami ihalin kay dugay maupos. Ang mga tuod dugay maupos og maoy gamiton og haling ba, no? Nya putlon sa nako mga kalisinos kay para makapokus na ko aning pinita og mga kahoy, no? Nya ipakita sa nako ni mga nasbabaw. Daghan kay kahoy ng babaw ga bitay ba. Mga bagon-bagon. Balihon na tong kamera para maklaro. Kini mga kalisinos ba, no? Ga bagon-bagon. Daghan nga ipatay na ga bitay. Nung bitay nga kahoy ba. Ayan. Pulba lang mamira ta anig sanga kay basig na ay madang nagkumbitay nga has ba peligro po kayo ba. May mga kahoy lang nga mga patay na pa. Daghan dagko ra ba pud. Mao ni siya mga nangabali pag bagyong Odette, no? Nya wa gyud nakapangahoy ani kay lisod mabukayo basig nay mga has ana o lampinig baka ani pamitad bitaw, no? Wa na lang nakabitad ra mi na sa una gusa ka buok dako. Kato makabot ra pero kana di man makabot, ha. Na lang. Ngita ta unahan mga kalisinos, no? So unya ta mag-iskot sa drama mga kalisinos, no? Kay mga ahoy pa. Okay. So dai mga makabot ra kalisinos. So mga buot na lang ko aning kini mga duol ra kay makabot ra, no? May lagwi lang pinig. Madayar na siya kabuutan. Bantay-bantay lang ito. Lagwi mataban. Yan. Managinot ng kuhan eh. Makabuot ra. Kuya-kuya lagi po na ba. Na ako ilang pinig ba. Maura man rin po ito yung makabuot. Yun eh. Wala ba ni? Wala ba ni kabuot? Pwede na ni. Tapay daghan ito sa pabaw. Hindi lang gilbada. Kini, madara ni. So, sugnod. Ang itong vlog mga listeners. Muna kuan. I-vlog na laman sa mga huy mga listeners, no? Kay para ma-update lang gini akong channel ba. Kaya di siya man dili ma-update ang channel yung muri apply ba, no? Ngayon yung YouTube may gihimong action muri apply raman dayon. Ano nga kinalang yun ni bago muri apply mag-upload og bag-ong mga content ba, no? Ang makaingon ang YouTube nga uy nakini nag-import gid og vlog, no? So dako posibilidad nga ma-approvean mga kalisinos, no? Kung makita sa YouTube nga nag-import og kuan himo og content ba nga original, no? Kay kabalo naman ta nga ang drama dili gyud na original nako, no? Ang ako lang kay transform, no? I-edit nako ba mao nang ma-approvean kay ako man gi-transform, no? Ga-effort sab kog edit sigpiting kapuya gud i-edit kay nay mga copyright, no? Mga ma-approve gyud sa YouTube basta kay balo man ang YouTube nga ikaw di original nga nag-edit po. Muna mga kalisinos. Buhi man din madridi kakaw. Daginuto na naman kay labong init panahon ibuwad sa init. Daginuton kay sayang. Girbag uban ron niya. Masama na lang na ibuwad-buwad ba. Yan. So managinot ko ning mga suok-suok. Kaya itong ubos mga kalisinos medyo hurot-hurot na namo ito balik-balik sa akong iro, no? Kasi cook sa ito. Gauna na kay
naswito na siya itong ako amo ang panghahuyanan ba sa ubos ha. So managinot sa ko diri kay napa may mga madaginot ani napita dai kay mga niagi wa ko musuot ani karon musuok sa lamang ko ani managinot ba managinot og kahoy. Okay ni kanay mga na bitaw kanay man isugnot kay kusog musiga. Mga sitawagan na murag sagisi nga gamay o nipa. Kini madani murag mga nipa murag nipa og dating sagisi. Namli po yung mga kahoy yan mga buhi. Ini lami ini siya sugnod kay klaro ging patay palwa sa gisi o may tawag ano yung sila sa gisi o nipa. Lima puno dagat sa gisi yun lubi-lubi. Sugnod kay kinalisod ni may sugnod way ikadungag ha wa po'y baligya kayo sa tindahan pod nga kahoy ug naa man gani dira abtan og sang adlaw kay ug nay mga dato makakita kay mga dato kay magkahoy-kahoy man pod kay mahal kunog gasol. So ang mga dato ray mohurot og nay moabot nga display sa tindahan nga mga kahoy pakyawon sa dato labi na itong mga negosyante o glitsonan pakyawon nila kahoy wagi masalin nag mga ultimo ani. Yan mga ahoy nilang gid listeners no mo din ni ito ang kuan tipid-tipid pud ba unay daghan ning babaw subayunon pa. Nya mga listeners no. Subay-subay sa taan Mao sa na akong vlog ron. Ang mga hoy no. Okay. Para na ay kasugnod nya ma-update sa ni nga channel. John Kent Anuta. Wow, yun. May mga kahoy babaw. Medyo nihit na yung kahoy rin da. Okay. Yung mga bagon-bagon. Mga slide. Tara. May mga tuod. Kini, tuod. Nami ni. Kini nga mga kalisanas ba? Mga tuod. Nami ni sugnod. Kaya pwede na dyan yung pataya kaya tuod ba? Ngala po yuta-yuta. Yan ay mga anay ba. Koks, diara ka koks ha. Diara. Ini klaro ni. Ay patay, may lagoy lang pinig. Walang. Kasinas. Bitad. Dako ni. Dako ang kahoy. Basa-basa lang. Pero pwede lah. Ini. Pwede na. Nya ako sa putol mga kalasinas no kay pwede lisuda gyud no. Ini mag-vlog ta nga kita rang usaban nya. Way mohawid sa kamera no. So lami ang gubuning i-vlog ning mga murag adventure ba no. Adventure kay na lampinig na piligrosag na ihas na mga buyog, tabuan, putyukan, sa pitawag ba ng uban na kanang tabubuan. So daghan tag challenge ani kung mga hoy tag mga magsuok-suok bitaw. Nya karon nag-boot tagid ko na. So karaan nga boot sa dishwasher pa ko ni sa una no, tuig 2019. So nagamit rin ako kay gikinahanglan kay peligro ni magjut-juhutan niya nay mga
matunok ta ba mga hait nga kahoy, bato. Napo iba na bildo na mga lansang pud kay labi na og bay nga giluba gikan bitaw. Dugay ng panahon na biyaan yan ay mga lansang nga mga or mga kabilya ba nga gitay-an na pero hait, no? Peligro. Unang gabots na gid karon. Okay. Nya ako sa putlon mga ka-listeners kay perti mo yung kuana no. Bikil gid maghawid og kamera. Una nga continue ra taon niya mga ka-listeners no kung makapundok na og kahoy. Okay. A few moments later. Hello mga ka-listeners, mayong hapon. So ang oras alas 3 na gid kapin sa kahaponon. Og nakatigom na kog kahoy. Mo gyapon balik-balik atong vlog. Sige lang pangahoy mga ka-listeners no. Pero sige lang. Importante ani nga naay vlog ba, no? Unya nawa man to ang iro asar ka to. Ganinar kung pinangita ba nawa gid. Biyaan siguro ko. Yung uli na siguro ba. So ganinar gid kog subay-subay ani nga akong iro mga ka-listeners no. Mauli nam ta ko. Pero ang gibalik kay basig nabiyaan ako ba. Gibalik ko gadada ko sa kusako. Magabot dito sa ubos, yung mo gyapon. Posible ko og dili tumuduog og tawogon. Aksyon ko kabalaka ni ba. May lang ni uli tug una. Asa man tong irua to. Asa lagi tong irua nawa na magid mo. May lang ni uli to ba. Padayong mga ka-listeners no. So pasensya kayo sa mga nagpaabot sa drama nga dugay kita ka-upload na no. Gikapoy lang. Medyo gikapoy lang kog kuan. Sige tubang cellphone no. Muna nga kuan sa nako bagi minor sa nako pag kuan og kanang tutok sa cellphone baga na magsig-edit bitaw. Kay kapoy guys mata. Hindi magsige ka tubag cellphone nga di man gud lalim gini mag-edit kag drama mga ka-listeners kay labi na og daghang copyright na magbalik-balik ta og kuan edit reviewon ba no muna nga makuan gid mabalik-balik no asa man ditong iruat to pag na makita gisigil kog subay-subay no kapoy naman kog ikapoy na kong subay-subay asa ra ka to nya kanang pasalamat ko ubalik magpasalamat kog balik dahil ni ma'am no nga dili magpa-mention kay nanghatag siya nako itong niagi no ikaduha na no nya nakatabang kay itong dako no kanang pangpalit-palit nako og pang budget ba no katabang kay dako tong ginatag ni ma'am pang budget og malagi magamit-gamit gud ba kanang sa panginahanglan labi na sa pagkaon no. Salamat kayo ma'am no. Ug ang Ginoo ra magbalo sa imuhang kaayo ma'am no. Di man ka magpa-mention no. Pero salamat jud kayo sa imuhang manggiloyon kay nga kasing-kasing ba nga andam kay mo tabang. So dili kay ako ra gitabangan ni ma'am, daghan ni siya natabangan dai. Daghan ni siya natabangan nga mga sama sad nako no. Ug napad yung mga mas ubos pa nako kahimtang gyud kanang yung mga tagalayang lugar ba nga mga bata nga mga walay edukasyon no gitabangan ni ma'am no. So grabe nga nana siya ka maayog kasing-kasing no. So daghan kay siya mga tao dai nga gitabangan no. Og apil ko sa natabangan ni ma'am. Salamat kay ma'am no. So mo nagiingon nga gigamit nga sa Ginoo nga mahimong instrumento sa pagtabang sa mga tawo nga nanghinahanglan no. Salamat kay ma'am no. Nya balikon sa nako pagpasalamat silang ma'am Life Journey no. Kay dako sab kayo sila natabang nako sa ako ang kuan. Labi na ning cellphone nga akong gigamit kay kang ma'am Life Journey man no. Unya sa solar generator kay kang ma'am Life Journey o kang ma'am Gisuli ilang gitampo-tampuhan no. Pero mo lagi imbis kinana koy power murag
na kuan hinon pud ang ako ang pag kana upload na minor kay tungod lagi pud nga sa man nga di man gud pud malikayan ning natay mga sakit, masakit sad ba no, masakit sad labi nag mo abuso na kay itong mga niagi gud grabe gid kumudag edit bahala guwit og ganay maabot kadlawon kay maninguha man gid ko nga kanang mahuman ako no, kay simpre daghan kay nagatang no, daghan kayong nagpaabot sa sumpay, excited kay sa sumpay, bisan ako excited kay ko mo nang maningkamot ko atong mga time pero tungod lang kay na abuso akong lawas na high blood ko atong time nagkasakit-sakit no, daghan ng mga bation lisod ning high blood ta kay daghan na kayong sakit ang manggawas sa atong lawas no, mo na nga nagminor nako pero dako kay kog pasalamat nilang ma'am sa ilang pagtabang no, nga nanakoy power no, kay dili kay pang cellphone naman kundi pang suga gyud ning kagabi kay problema gyud ning way suga mo na nga gipaag na kog ilaga kay tungod itong time nga ngit-ngit akong balay ba no, makapabor man yung mga ilaga og ngit-ngit no, dagan nga mamaak pag yun og panggut mo na no, lisod pulay pod mga ilaga kay mosakag bay ba mamaak so nakatabang kayo ang solar generator nilang ma'am Jesuli og ma'am Neptune nga ilahang gi natampuhan nilang duha para makapalit ko ba, nakatabang kay to kay nana ko isuga no, landag na ang ako ang payag no nya dako kay tabang ning suga labi na gabi kay mag natay mga trabahoon magkakita gid tarong no, kay landag man nya salamat sa kog dako ni kuan ni Ma'am Grace Blancaflor to mga time nga gasigi gyud siya pang tulo sa porta gihatag sa load ba kay para gid kanang maka-upload jud no nya si Ma'am sa mga panahon sad no sa itong mga niagi pag itong mga nga sige ko ka-suspense sila Ma'am agrag tinabangay itong mga time sila Ma'am Cecil Ruben, sila Ma'am Bill, Kitty Garcia, si nanay dili magpa-mention tong uban no, di lang to ay siguro i-mention kay respeto po nato baka di man sila ganahan magpa-mention no. Nya basta daghan gito sila pud mga time no. At si Super Pop Girls Angie di Binagrasya pud no. Nya si Isim no, bag-uhay si Isim no. Balig abot yung 2 buwan akong kwintada abot yung 2 buwan ba kay karong mo expire ni karong 8 karong 8 mo expire tong ginatag ni kuan ni Isim no, daghan kay salamat Isim no nya may kog pasensya gyud ninyong tanan nga tagsan ako maka-upload og drama no, pero sa gapon maningkamot gyapon ko nga napa koy ma-upload drama kamot gyapon di lang ingon og pares una nga paspas kayo pero maningkamot gyapon ko nga nakoy ika-upload nga drama kay balo ko mao ni inyohang lingaw labi na sa mga OFW na to mga listeners no nga mao lang binay ilang lingaw samtang nagtrabaho no, kasabot kay ko ana kay kini magtrabaho ta diya maminot og drama enjoy gyud no, di ka kaybaw nga nahuman imong trabaho no, ingon ana masad ko kung nakoy mga butan ta lang manglaba mangluto manglimpyo mga buhat sa balay magsigog paminaw sa mga magpa-play ko sa mga kuan ba ko ang mga drama sa nya kuan diya nindot man pud og imong balik-balikon labi na taud-taud na kapaminaw ng drama balikon imong paminaw so malingaw gyapon ka labi na to mga katawanan no dungkoy nga na ba dungkoy pusoy ito mga habal-habal driver makalingaw to balik-balik ko paminaw katong mangtasad no kay malingaw sa gato bisag hadlock ko. So samtang wa pa tay drama mga ka-listeners no, kuan lang kanang balik-balik ka sa laman yung paminaw no. Nya shout out dai po dilang kuan nilang Maristel Humawan, Annalyn Samson, Annalyn Buates, Saisi Morales, Charlene Pacana, Amorlina Alcala, silang Nistayap, Ongol Toledo Vlog, Roger Bellegas, silang kuan Marlon Suko no, kanunay ba ning magpahinumdum nga malimta no. Marlon Suko, shout out nimo. Jonel Entica no. Si itong mga sa una sad sila Po and Prince, sila una ko kam pero may putos dal Vasquez dai sa una no. Sila kuan Noel Urbano, Belmarger Cañete, si Marcan General, si napo to si Maureen in general dai nya. Si Chirper no, always si Chirper no. Tagsa makalimot ko kuno na Chirper og ni kuan ba ni Ma'am Mary Ann Rustria dai no. Always kini sila. Oh, always ni sila nga nagapaminaw nga sa
salamat kayo dako kayo salamat ninyo no? Nga siyag panagsa na lang kung upload na man gyapon mo nag-atang no sa mga drama mo nang usahay bis makaunaw na akong muundang na kog upload kay murag kinalaging murag ikapoy na pud ba pero kaunaw na sa kumura kog namiya ni mga kuan naman gud mo na murag mga sa tawag na bisag diri lang sa social media nahog na mog mga friends nako ba muna nga ug mo di na ko mo upload drama murag namiya ko no pero di mo na malimtan gyapon nga bisag tagsar ko ka upload drama gawnaw na gyapon ko inyong tanan mga listeners no ug nagpasalamat kay kog dako ninyo gid no ug shout out po ni Birds Dig Sablay no so nya si kinsa pa batilain si Super Pop Girls no kuan day murag condolence day na kuan bitaw yung di na ko isgutan no so shout out ni kuan no ni SPD Super Pop Girls no so salamat kayo no sa imuhang pagka maayong tawo sad no nga nakatabang ka atong mga niaging buwan nga wala yu koy load no salamat kayo SPD Super Pop Girls no ug ikasubo ko ang kuan mga pasubo dai sa imuhang kuan no pagbangutan no karon nga na gyud kinabuhi no sa tawo moabot gyud nga kuan ba kirang tanan man gyud no diha ra gyud ug asa tataman diha ra gyud tataman no una nga magampo lang kita kanang sa Ginoo mga ka-listeners no maning kamot ta nga maghimo og samtang buhi pa maghimo tag mga mayong buhat no di ta mo surrender bisag makasasala ta maning kamot ta nga magbinutan no kay gigugma tang tanan sa Ginoo no og pasalamat ko sa mga mutan-aw gyapon no mga pipilera dira kaabot 100 ang mga mo views no usahay mo abot og 100 kapin mo 200 kapin no pero mo na pinaka mo na mailhan yan nato nga mga solid nga subscriber kay mutan-aw gyud no bisag walay pulos ang video ba balik no dako kayo pasalamat ninyo no? Sa mga mo suporta gyapon sa akong vlog no bisag maot gud kay saon man maor man akong maunanaan nga i-update ba ang ako ang pagpangahoy ra kay di na po ko kalugar og himo-himo content gud kay ini mag-edit tag naghantag unaon mag-edit maduble na bahin samot kakutaw nga nauna kung maguna patag content nga maka himuong gyud nato nga vlog ba nga kini ako content diretso nga content walay kanang kuan walay script ug mo to mga ka-listeners kay taas na kayo kong istorya no mapulaan na sad mo magbalik-balik no usbo na ko daghang kay salamat sa mga todo suporta sa akong channel no uy si shout out po ni Ronel Prasco no always ani siya no nya na demonetize kuno iyang channel pod kay ambot sa iyang ang na-reuse content siya no kay naka-upload siya og dili sa iyahan no mo nili kayan mga ka-listeners no ayo gyud mo upload og dili inyoha no kaning kamot lang gyud edit kay delikado na kanang mo upload ka bisan ganig kanang ikaw ga edit pagkangan nga nanay nakauna og upload nang kuan na nay kapareha ba ma-reuse content gyapon ka na-reuse content ganay ko nga katong mga niagi nga kuan ako joy ga edit sa kuha samot ta ag mo kopya no uy sa primero na obserbahan pa ang YouTube na kung mopasar ba ka tagaan kag i-approve sa ka ba testingan ka balig isang buwan og na ba kay kabag-uhan mo nang isag kinopya imuhang content i-approve ka ni YouTube obserbahan ka na balig 1 month kung makita niya nga puro kinopya na imong upload di ra kaabtag isang buwan masuspended juga ma-terminate ka imbes na monetize ka no ngana na ang YouTube kay stricto primero mohatag siya chance kay basin dag naay kausaban sa imong channel ba pero kay mo nalagi ubang mga content creator mo abuso una-una nila sayo ni nga paagi mangupya na laman tan ilisa na tog video imo na tog mga slideshow no so dili na maayo nga paagi mga ka-listeners no nga kung maghimo kag channel dapat imo jud ang kugihan no kana magtininuod ka ba honest kasi magagulingon kay bati gyud nang maghimo ka og channel nga ang mga content dili imuha no puro ra nimo kinopya una na ako no og sa imuha may tabo na no kanang mangopya kanya kanang kopyahon sa lain di ba malipay ba ka
na imong hinaguan lain ang magpahimos, no? So nga na lang kinabuhi mga ka-listeners, no? Dapat naadjud kay kuan sa imong sikataw, respeto ba, no? Sa mga tao nga naghago, imong irespeto. Ikaw magkugi ka kung gusto kag panalanginan kas Ginoo, magkugi ka. Kugi ka og edit nga nang gusto mo ka mag-vlogger, mag-content creator, kugi ka. Kay mutabang nimo ang Ginoo kung the more nga magkugi ka, no? Kanang kinasing-kasing ba, no? Yan na, tambag lang niya. Ay alam mo kasuko kanang mga kuan, alam mo kasuko, no? Tambag lang na kay syempre kinsa na may magtinabangay di ba? Kita pod nga mga content creator, no? So, nanana lang, no? Respeto sa sikataw, no? Nya maning kamot kay gingon man nga lihok tao kay tabangan ko ikaw, no? Tabangan kasi Ginoo kung kinasing-kasing imong pagpaningkamot. Og thank you so much mga ka-listeners for watching. God bless sa atong tanan og advance Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a